Moment before. Bay, sadari bay, relax na bay, grabe nita oy. Abot lang. Abot ta ning lugar bay nga. Bukid man ini diri di ay. Ingon mo, may halinon ko, tis may palit pa ana. Mao gani nga ba dito dalagang kita sa unahan no nya karon sa bukid man eh. Sadar tong kon ano abot Halinan bukid ani. Relax ka diri bay. Na may ningong ri bay ba kay mga kuan ri bay, mga unggoy bay. Gusto mo rin kado ning dapita diri bay ito ta unahan bay oy. Ha? Yawan mo ta diri. Ta diri. Lutot. Lutot mo diha. A few moments later. Nay magi ro no. Kunang te kwarta. Ako diskarte. So unsam ta. Inig-ingon ako nga inay mo agi sitaha dayon na. Ano ba? Ako rin na. Pero nahurot tong kwarta sa tagay gabi eh. Similain pa akong lawas karon. Kubog pa rin. Wala ko mabog kainom mo ra. Gawa kay gamay. Nyab kung naay ko na to tong Hindi. atong pirahan to. Ayun, ayun. Ko ato Balandan lang pa. kaon da. Nya paulion. Nya Di. wa na to. Nya sinay mo agi ron. Nay mo agi niya. Alis story ha kay magtugtog sa kay ako may commander ni. Sige paabot og ning agi ron. Na dito atong bigyan basin. Sige, sige. Ay, pabay sa magkukwarta ta. Boss, Bluetooth, boss. Bluetooth, barato ra, boss. Kuha na ni, boss. Yatag rin namo ni mo 500, boss. Grabe. Wow! Ay, sorry, boss. Ay, May hangyo ana, nga bukid naman eh. gamay na. Perti na mo sa nang baratuhan ng kuha, boss. Ay, 500, boss. Original na, boss. Original eh. Original na. Testingi, boss. Oh. Ngay, ito yun, boss. Oh. Parang matuo juga, boss. Power on. Tuta dyan, boss. Bluetooth mode. 500 lang, boss. Kay grabe Bluetooth kita na gid, boss. Abot connected. di bukid, boss. Dito may sa karsada, boss niya. Sus. Nabot mi diri, amo lagi padayon og subay diri. Tan-aw mo di bukid naman diri may Kita mo, boss. May kay abot mo kay kami ginahanglan sa mig. Lutot. Mao lagi, boss. Bayre nag 500, boss. 400 lang. 400. Ayaw, boss. Ay, lugi na, boss. Kaya na. Wala na may Ano ba makaon. na, boss? 4,000 ra ba nakapin, boss niya. Amo lagi balagi og 500 kay mao lagi ning hanglan mi kwarta lagi kapos kay suro ito sa niya. Tiliw ah. Abot mig bukid. Plano mo. Lagi na taga diri atuan ng kuwaon, lugon ta na. Ikaw diskarte diya kay tagadirin ka. Asa usa kay kasoy kwarta. Ikay diskarte diya. Sige, mo ani. A few minutes later. Ranyo gini, boss. Brand new na. Anak kano re. Dah ngindot na din ko ana no. Pila grade last? 400 sa lang na oy. Sintos. Sige. Tanaw sa dak kana to na yung ko nito. Ila. Atay. Tara, to. Three weeks later. Puya ko ko oy. Daan ko palagi. Wa salig na tawhana. Usan nagkabog habiling gikawat pa gyud. Saan man to ani ron? Patay ta ani. Wa na batay bugas sa tuwa dong. Pasko ta. For entertainment purposes only.